Dili kinahanglan nga mahimot ang kwartahan aron makatabang sa uban. Usahay, ang atong tabang ginagmay makahatag na sa uban og dakong kalipay. Ang sunod video nga inyong makita isa lamang sa daghan pang sitwasyon nga angay gyud natong tabangan. Boy Bulkit Adventure, Backliners. Paras nga nanay, muna siya ang kuan isa sa apektado gyapon pero muna angay tabangan, angay dugangan, Tagalog kuan. Mas daghan nga rasyon. Kita nay. Unsa ngalan nimo nay? Unsa ngalan nimo? Alfrida. Apelyido nimo nay? Pagyaw naman karon. Pagminyo na. Nakita na mo. Nangahoy siya murag di maglisod siya dala sa iyang kahoy taon. So, relief goods para kay nanay. Dili ko ya. Okay na nay. Oh, sige lang nay. Mo naman to. Oh, okay ra nay. Itong nairo ba? Oo. May problema nay. Nay kwan. Na ako na. Niguan ni kano ang kahoy ni nanay niya. Amang yato siyang balay niya. Anas nanay nga nadas unahan. Taon naman may nagbaklay. Wala ka malo si nanay. Sabi niya bugas ay sabi niya unsa na ya siminto. Sabi niya siminto ang dala niya. Kami po asa sige magliko sige gliko ko may kabot siyang balay. Asa mo siya? Lay nay. Nanay. Dali na nanay. Ano yung palibot niya, palibot. Aman imong balay nay. Balay ni Ang balay. Taga. Asa ko mama? Tuwa sa balay nagkuan luto. Unsa ngalan ni nimo nay? Unsa ngalan nimo? Alfrida. Almida? Alfrida. Alfrida. Apelyido nimo karon Pacquiao. Pagaran ka sa undalaga pa. Aman imong anak nay? Ha? Isa ra ka imong anak? Ulo mo tayo dito no. Ay wa pugay plano nga dugangan ni imong anak nay. Di na dugangan, dugang na. Pero ito nay. Si nanay kinala niya nga among dala kay balas daw kuno gipasan wala siya kabalo nga relief goods. Tanaw na to kung siyang reaction. Kayo nay. Sige na na may sobra gamay ba lingaw-lingaw ang buwan. Pila mo ka pamilya diri dito? Ay paglasgot kay sa unta. Nay, tarang balas nay. Oo. Abin niya nga balas ang dala. Di mo ni nanay. Antiga, di imo na ni atong baynon man. Imo na bugas dugang-dugang. Ala, sunod. Salamat na. Tapi ako anak diri sa duy. Wala ka kuan. Kani lutuan ni sa karon ng manok kanaya tong gibahin-bahin man. Kasi nanay tong dugangan nay. Hala. Pagpalit nimo sa imong kuan. Pampalit sa napkin. Sa napkin. Sige na. Namo dapat nagpuyo sa pambay, babang interior. Ako. Pero si kay kuya ni nga kuan. Salamat. Napasulikod din, napasulikod imong anak ko sa pagkaw. Ay, nasa si tatay oh. Yeah. Wajah po ka kadawat og ayuda di tay. Pero nakadawat na sila. Kuro may isa diyan ang balay oh. Sabado amas sila. Yeah. Naya mo si tatay, wala jud mong kao. Amo yung pamilya tay. Wala mo kada ikaw ra isa. Unahan sa namon ni kuan nami kauban ni naplatan. Yung naplatan. Sige sa gulang. Ato yung bahin-bahin na lang kung sino nabilin. No prob. Salamat kay bro. Imo po ni tay. Salamat kay. Tagaan di tatay kay mo ni. Unsay pangitan mo tay? Nananggot ka? Payo. Pangkondom. Salamat. Salamat kina ko. Salamat. Si